Mayong buntag kanatong tanan, mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province nga gi-issue karong buntag Pebrero 19, 2024. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang easterlies o mainiton nga hangin nga gikan sa Pasipiko nga makaapekto diri sa silangan bahin sa atong nasod. Samtang diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasinati og usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ang mopasalabi sa atong dapit. Og hapsay ngadto sa kasarangan ang mga balod sa kadagatan nga adunay sukod sa wave height nga 0.6 meter ngadto na sa 2.5 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 23.6 ngadto na sa 30 antas sentigrado. Ang dagat mutaob karong gabi sa alas 6:22 nga adunay sukod nga 1.0 meter ug ninghunas ang dagat kaganihang kaadlawon sa alas 3:29 nga adunay sukod nga negative 0.2 meter. Ug wala tay gale warning nga giisa diri sa Mindanao. Ang adlaw ning subang karong buntag sa alas 5:56 ug mosalop karong hapon sa alas 5:47. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlat.